Marcos Kapitulo 16. Og sa miagi na ang adlaw nga igpapahulay, si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo og si Salome namalit og mga pahumot aron sa ilang pag-adto ilang ikadihog kaniya. Og sa kaadlawon pagayod sa nahaunang adlaw sa semana niabot sila sa lubnganan sa nakasubang ang adlaw. Og nasigiingon sila, kinsa may papaligiron ta sa bato sa ganghaan sa lubnganan. Apan sa gitan-aw nila, hingkit-an nila nga giligid na ang bato. Kay kini hilabihan kadako. Og sa pagsulod nila sa lubnganan, hingkit-an nila ang usa ka batan-ong lalaki nga nagalingkod sa tuo, nga nagasulob sa usa ka kopo nga hataas og maputi. Og hingkulbaan sila. Apan